Sa zong naglaag. Good morning, dung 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 dung. Hoy. Ay, singira ba ni kay mabutag tingag na ni kinanta. Sige naman. Good morning. Di pa nakita lino. Di pa kita. Ay, morning baby. Hala buyag naman ni si Ja. Uy, himbuyag na lagi si Ja. Sa imong milk. Sa milk nimo. Sa milk nimo nga buyag naman ka. Ay, musa buyag. Hoy, ino ka. Sus no, himusa tabangan. Uy, nanghuot na kag dede. Ay bata guys. Hindi. Guys, anak ko'y bata. Ko'y batang hinagman. Dudong hawi dudong. Hawid. Ganahan naman po siya pahinga ni Purma. Uy. Hala. Di anak ko'y batang gamay. Di ah. Hala, buyag na lagi si Jadas nangagi ka di pa manay na ni kadak ah. Nagsigira siguro ka panungkab sa imong inahan. Muna ni dako ka buyag tanawa. Minaw ra ba? Nagsigira siguro ni panungkab ni. Sige nagpanungkab. Jora, nagsige panungkab na. Nagsige pa panungkab sa imong ina. Nailhan ka adyo kay buyag na. Guys, nagsige nagpanungkab ning bata, ilhan ka adyo. Nagsige ko panungkab. Nagsige ko panungkab lagi. Kay katas baga magpatubo. No. Naubuyag na dyan si Jaling. No, ginawa ko. Buwan na ba ni? Buwan na? 12. Maruya pong dududong. Dudong gamay. Naman na siya maguwang agan, dudong. Angga di ay. Kaniga, dudong gamay gyapon. Bayaga mong ko. Ay, ginoo ko. Tabangan. Namigazag na batang gamay ba? Mas. Sige, maghangad. Uy, sa may pangita ni mo diha. Ta. Nakita ko tao dong. Huwag man tao na nang layas ang tao kay daghang iring. Ginoo, kahit mas na bata ba? Manghangam na naman tag bata dani. Guys no, hangam na naman mig bata. Hadlok naman ko mga anak. Madlok na ko mga anak guys. Sa agatang edad, nagtuloy na. Delikado na. Ano to pagpad? Ano? Di na pwede mag-anak-anak kay. Di no, gasto ka adyo. Tabangan. No? Manghangam na naman ta silingan. Manghangam na naman may bata. Ngani, hum-hum. Uy, katog na ka. Uy, susukoy, abnak ko na si Jack. Diyos. Diwa pa, diwa. Uy, sa duha pag katog. Sa duha pag gani. Makamingaw mag-atiman og bata. Marasag maulit ako. Kaya nga naisuso na, wanay sud. Naisuso na, oy sud. Tungko, anak, tungko. Mara na yung apo. Kaya isa hang lola, hamang igagaw magtagsa. Na, yung apo namin na yan. Ang apo namin na yan. Ang apo namin na yan. Apos pag umangkan, mo balin? No? Apos pag umangkan. Kasi tontonan mo yung hukuan, ang pag umangkan, no? Diya, kami mas sila yung magtagsa. So, apo. Uy, nana ko'y apo. Uy, tiguang na din tao. Siyaya. Nana may apo. Naanak ko nga yan eh. Nusa dyan. Naanak ko sa dyan. Ka. Wala na mag-iana dog butang. Dudong. Hay, ano? Opo, kang iulis imong ina. Grabe na ba yung taon pag siya? Gunit dong! Gunit! Tabangan yung taon. Bata namang gamay. Ken, ganahan kang nahoy nga na, manghod. Ganahan kang na manghod. Ganahan kin. Kami na po'y pabantad dun. Makalingaw agad sa guys, basta na batang gamay. Ito na nang uli na sila kaya mag-inom pa ugat tas isang mama. So guys, di ana, nahinog na kamang. Uy, harang humuta na kamang nangka na. Humot na guys sa kamang nangka. Hinog na. Hinog na.
Diyan mga ang sa tuto isa mo ka gani kay delikado makagngay mo kay kadlo tong tiyan guys no. So unsa na mailan man nimo kanang kon si Jagit na. Humok na. Humok na jud siya. Mo ang bango-bango na nang langka namin guys. Hinog na dyan. Hinog na. Morning guys, nandiyan bantag. Ay, hinog namang nangka. Kakaon na po ta dani og nangka jam. Uy, makagama na po may dani guys og nangka jam. Arko uy kay aron natay palaman sa tangpan. Kaya gamang ginama das nangagi guys nahurot naman. So ano nabili magama mi. Karon nami pang palaman sa pan. Ano? Thank you Lord. Nahinog na ang aming langka. Hinog na ang among nangka guys. Salamat ka Aju Lord. Palit sa aming buhat ka rin. Karang nami pan guys. Subaon ba? Buhat. Palit sa aming buhat guys. Atos may kado. Wala sa Mila nanay. Anda sa Manila. Sa amin las nanay. Pero naghana ka ajo. So. Sabi dari guys ka mag-kaos min las nanay. Kaos mig tubig. Naman ko tunto yung Daghana buwang pasyong nanay. Grabe. Ang lili ko na basig na yelo. Oh, basig na yelo ba? Diyan na. Daghana oy. Daghana bunga no. Dati ba ba sa lagi? Grabe pasyon ni nanay yan. Daghana bunga na tanawa. Ay. Nari ala. Daghana oy, daghana bunga. Hilaw palaman. Ay di ay hinog-hinog, pwede na butin ay di ay hinog-hinog. Di ah. Hinog-hinog. Dakog isa. Bi mo lili ta ba sinog na hinog na nilang laklak. There's passion ni mother. Magkaos mirog tubig guys. Tus koan. Ubus kami sa papagabrin. Dali rama. Human og kaos kay duhaman mi. Na may magsabak. Singkal nagbuhat. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ato kay, buntar minta lang dinaog. Lami ag kuang nanay. Lamaw. Ice. Dapo nito. Makang ate. Hindi lang Mario dan mas lala nga. Si Wilma ko na yung Steven. Sugod ako ng brigada ko no, Steven. Mabitaw. Lami ang Sila raman brigada. Mata. Sila ra. sila rabitaw. Anta. Ya mau. Mau ni Ano ate. gaya ko yung ano kung may brigada tayo kung ba. Bawa hinog. Suli yan sana. Terus bahay na. Dati mo nakakay ang nanganan. Nadi ay. Bunga, Agosto siguro na ang mahin. Miin. Pare pa ito sila mo? Pare ito tayo? Nakauluto na. Kahit ano na din ang dali. Tulong na sa ulo. Guys, magkaos sa miss papag-abril. Mapalitan og tubig sila sa nanay. Kay arong budget ni nila pang 1 week. Ha? Tana. Kauwan na ba day? What's ako si driver? Nagduha oh. Sabi guys. Upat mi? Aw, pero apot man ay. Ning upat. Kaalang mangga
Paano makuhan? Ay, sungkit. Guwang na no. Ana. Lami na ginog. Miya, pahinog ka laman eh. Pahinog ka. Guys, kapalit na may tubig. Pero ito pa'y duha amang balikan. Kada pa dyan may mangga. Magaparin. Gaan man may mangga. Bagway break, sutoy tas ubos. Okay. Tapay duha tang kuanan balikan. Ikaw ra esa ka di ko kada agab. Sige. Sige, anang gihawiran. Kapagabrel ray mga rasa. Kumati dong. Butang sa. Katawa na mas nanay. Butang na dire ako reason ha. Amat. Tadong. Asa mong kunot. Okay. Nanay kay masarang balik na yung duha. Okay. Andiyan na nanay ambak kay ning kuan. Ako pa namig kaos na ring duha. Sana. Morning. Hawidong, hawidong. Wow, kalami ka to kuan. Uwan guys, umuuwan. Ano guys, andito upak. No. Ulot na. Lat. Isilong sa amin na to karejit kaning bunag man nag-uwan no kalit. Oh. Oh. Stand pa. Wala na ha. Oh. Nanahakot ng papagabril. Eh, hindi matabang guys, nagmabuhian ha mo buak. Pat kagalon nga water. Da papa. Nag-usa. Lugay na ni mahurot nilas na nay ning upat ka galon. Nari mong dakang wak nga na. Naaman po na hingan ni. Hatol des kilid tong hingan. Hindi lagi pwede ka sa maentan kay ang liputan na nasunog. Ta, sa nasunog. Lagi. Klase. Ba't itong? Wala bigat dito. At sa likong kabaw. Ensay mo arasahan? Grabe kabaw ko na dyan arasahan. Guwang na imong kuwan na rin ay. Katong saging, tindok, wa pa. Awa pa di ay, hadag ka arab sa bunga. Hindi mo nabuhi na. Tuwa, buhin na na, igamang kuwan. Pinaliwat na, naghana nagsaha to ah. Mana may kaos, nilas na na eh. Pagkat mo gamit ko eh. Oh. Dugar man ang namot ay. Andiyan ginawa ko ng upat, dugar man ang hot. Mas nangagin eh no? Wala pati birthday nga Wait, ito. oo, wapay birthday tatay. Kausan nag-upat. Kat. Masa? Lamaw ka. Yan sa dalan. Nag-ice grabing ice. Sa dalan maglamaw. Mo muli tag bata lagi, hilo-hilo. Na tayo na, nagdami. Ito namin tayo. Ito namin. Lit na may kaos. Manami kaos o tubig. Lit na may... Salamat, Gabriel. Ito namin na... Ang pagtabang. Mga kausan sila sa nanay. Minanan ba? Pero mga hugasay na, daghan lang tubig. Ang tabo kalong. Kapag ang mati, ang ribilin. Ito, magibiling kail, karijot. Mato na may, nay, tay. Okay, salamat. Bye-bye. Maarang pa din na. Agaring lamaw. Di. Abit-bit na naman ha. Hindi ako lamaw gamay guys. Kaya mang pasalubong sa mga chikiting. Muli na may guys. Dala may guys, abot na miss bye. Kata na. Kuha na. Pagkauo ka na iwan. Naisundo sila kay mga anmi. Gimingaw ka mama, papa. Diyos yun ang gimingaw. Kung sawan, iwan din ni day. Niwan gamay? Niwan wa. Niwan lagi kuno gamay. Taligsik na siguro pud. Guys, padong may mga santol. Tapos ang isaan. Nato may santol na to kay pangkukag lang santol. Tamis pa. Ako ilayaya guys dia.
Mangham kog sungkit. Kay muhami ka ng santol. Dari ko sang ijaan ug ijaan ya. Ngadto ni santol nila. Lami may ilang santol kay Bangkok. Bangkok kay ano? Oo, nagkalangan ko. Kumado kayo nakagana na. Marami dari ya. Banta ta. Tadali ta. Saka ni April. To mura magnaog santol. Ipangawat ng Bangkok. Ipanghilabtan? Gabi, Ay, ikawat. hoy ginoo ko. Na gipangawat madaig santol ni Aya. Grabe. Andaghan na pa manigbunga das paglabay na mo. Arang nagindagana. Agh. May ang ijaan guys nga parang kagwapa buyag. Liwat ko. Kanawa ka magnaw. Liwat ko guys no. Kinsa man na? Mekana? Kuan ka nang video. Upload din na iya. bato. Kita tas YouTube atos laing nasod. Ala pareho man tagnaong. Pareha jud mignaong. Ala, ana ko liwat ni Muya. Liwat ka din na purma. Ada mo picture tayo, mo picture. Naog na Kati. kay kuan mo paisan. Umot na ba na day? Lagi na. Nakahinang ko ba? Umot si Ja, murag kanang hamutan. Mo ni hamutan. Hamutan. Hamutan mo din hamutan. Mo ba nagmente? De. Ang kuan. Wala gina. Humot ni sa ibutang og kuan kanang humba. Napayaya to ah. Patangad sa mangga. Grabe daghan nakakuha pa dir. Saka na tulo. Daghan na manig hinugdas na ngagi katon nila bay ta pa dir. Lagi panguha iya. Urot tagi ganina kay wa mi tao. Ay sigurado giharbis nis mga bata. Kalung. Wala ta grabe kim moy tig kuan na. Ta grabe kim moy tig punit. Andaghan ni bunga das na ngagi. Oo. Piningkat ka to guys. Unsa na kay matagak kanong bata. Pakpaka na nimo. Panghawid ba sa long? Imong itak ang nada. Ako'y manapok guys. Hawa kimi kimagbangan ka kimi. Hawa. Kanang hinog balo. Di ah. Uy. Ay mga hinog oh. Kamaputoon sa tanan ni. Nami, thank you. Bye-bye. Oh, no balik kami dari. Ora ra kita ating naong di ay. Wene. Ug mamatay ko handumanan. Dahil isang pag-umangkin nga prehang naong. Para may kuan guys kanin dali. Chip. Shape sa kuan. Ag dini ani maurag puro ingna na nato ng kabidyo. Pini, imo nang Isuon na isang papa. imong ina Ikaw mo'y panganaya. di si Manang. Si Sunod si Yaya. Pascual. Sunod. Sunod si Udoy. Sunod. Ikaupat ko. Ag si Udoy, wa ko kitang Udoy kanang udyaan guys nga nas Butuan. Shout out sa tanan taga Butuan, wa ko kita sa sang udyaan niya. Asa dapit sa Butuan sila? Sa langihan sida pagkakaroon di na sa Davao. Ay nalas Davao. Wala jud ko kita da ni ja. Kanang ni sinangan namo maurami. Kamo Pero siya. ang liwat na si tatay ba? Tatay. May engjeng uyong. Nahala. Iya mo to Oh, nami. sige. Basta Salamat mo to. Dada lagi mong kuan. Dara guys sa kamang kuha oh tanawa. Palaman na nimo pa. Oh, dagitagaan po ko yaya og nangka jam. Minatamis. Oh, dia. Grabe ka man kuha ang kuan. Nay kanang naay santol. Ya, salamat. Thank you Kajo. Bye-bye. Salamat Kajo. Kapang huwag rin lang ipang taga kay sayang. Ay, hilaw man di ay. Ha? Hilaw man di ay. Ito na Mia. Thank you. Ano may kuha guys oh? Saka sa kubag. Saka sa kubag. Tatan. Diyan na guys. Agamang kuha. Yehe. Kuha ang Papa Gabriel dyan. Kuha ni Papa Gabriel dyan gisungkit na. Naminis din sa kay Bangkok, tamis. Ipanghurot naman o panguha. Yeah, nga jo miyaya. Thank you, Kaajo, sang ijaan. Pareha man day mignaong sang ijaan. Ato day ko naliwat sang ijaan. Ang hingija day ko guys, ug naong. Ang hingija kog naong. Yan na guys, gibahin-bahin na mo kakuya kin re. Haring tulo. Kakuya kang kim pudre. Tama pong makahurot sa kay kim. Kaupat kang kuya kin. Haring tulo ka buok. Yeah. Kaya mga guys, gibahin-bahin na na magkarong di mag-ilag.